Alleluia, alleluia, pawinan ka siya. Ang iyang tulog kinabuhi, kalinaw ugma. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang mga pulong mo Ginoo, namunday kunusimba. Ikaw ang dalan kapatutunan mo kinabuhi dayon. Alleluia, alleluia, alleluia. Kalanon mo kalayaan, tinuplan sa kaluwasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaha ninyo. Manaw sa kanino, Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. himayaw ka o Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang kingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari. Ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod. Busa nagsugo siyag mga tao, pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana mao'y mahimong among hari. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Og gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayran niya pila ang ilang naganansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nahaginansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Ug miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gamayng butang, payalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, "Sir, nahaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Piyalan ko ikaw og 5 ka syudad." Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ani ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo. Tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo? Nagkuha ka sa dili imo, nag-ani sa wala nimo ipugas." Ug miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas? Ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya miingon siya ni atong nagtindog didto, "Kuhaa kining kwartaha nga naa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan." Miingon sila kaniya, "Apan sir, tuna na siya'y napulo ka kwartang bulawan."
Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga naay iya nga ang tanan nga naay iya dugangan apan siya nga wala gayoy iya bisan pa ang jutay nga naa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dadas sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay gloria o Cristo. Maayong buntag ninyong tanan. Malipayon ta karon maigsuon nga naa karon dinhi nag-uban ni Maria tungod kay siya ang atong inahan. Unya, ninyot pagid kayo ang atong tema karon maigsuon, si Maria panig-ingnan sa pag-alagad. Dihay usa ka babae maigsuon nga natawong buta. O sa iyang pagkabuta, gikasilagan niya ang iyang kaugalingon nganong buta siya. Gikasilagan niya ang mga tao siyang palibot tungod sa iyang pagkabuta. Ang wala niya kasilagi ang iyang uyab, maigsuon nga mahigugmaon kaayo niya ug nag-alagad kaniya. Ug gani yang gingnan yang gisaaran ang iyang uyab, dong kung makita lang ko sa kalibutan dong minyo antika mo yang saad. Ug tuod man usa ka adlaw ni ana dihay niadto sa ilang balay ni donar sa iyang mga mata, gioperahan ang babae ug pagtangtang sa plaster nakita siya sa kalibutan. Apil na ang iyang uyab. Og ginan siya sa iyang uyab. Day, karon nga nakakita na kas kalibutan, imo na kuminyuan. Og ang babae may suon ni tan-aw sa iyang uyab. Og nakita niya nga ang iyang uyab butasad. No? Sirado ang mata. Walay mga mata may suon. Wa sa ma-expect ni ana. Og ang hunahuna nga tibok niyang kinabuhi, makita siya lalaki nga buta kada adlaw, di niya makaya. Mao to nga iyang giingnan yang uyab, dong di ko makagminyo nimo, no? Magbuwag ta. Ug tuod man pagkaduog sa lalaki nga buwagan siya, ni biya ang lalaki maigsuon nga luhaan, no? Ug after 2 days nagpadang iyang uyab og note, loving note, nain siya, take good care of my eyes, my dear. No? Take good care of your eyes, my dear. Malupan niya. For before they were yours, they were mine. No? Galma ang imong mga mata, inday. Kay sawa pa na maimuha ng mga mata ha, ako man ang mga mata. No? Siya day nag-donate, ang uyab day nag-donate siyang mata, aron ang iyang uyab makita. No? Unya ang iyang nadawat, pagbuwag na gyud gikan sa babae nga iyang gihimuag maayo. Sa atong kinabuhi maigsuon, ganahan kita mo admire, ganahan kita mo daig og mga taong andam mo sakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa pagtabang sa uban. No? We make them our heroes. No? We make them kadabang important in our lives. No? Labi na kay kini mga tawhana, ilang ipabati kanato ang ilang presensya, hilabi na sa mga panahon nga lisod, like disasters, no? Na mga disturbances, na mga problema nga moabot, no? Kini mga tawhana maigsoon, they are selfless people who, after making other people happy, comfortable and even secured, mo padaplin sila, no? Og ilang tugutan nga ang tao nga ilang gitabangan mo enjoy siyang kinabuhi, no? Mo puyo siyang kinabuhi maigsuon. Og guna kung katugad lang gitabangan murag dili kay mo bahos nila, there is some ingratitude or failed commitment nga ang saad wa tumana. Kaya sayo magud maigsuon kini bitang may mga tao nga atong tabangan, kusog ayo mo saad nato sus mo basoy ko nimo, tabangan niyo gid ka ni kahuman ako.
Pero ni kahumana, nawagtang nakasaway na mo anak. Na ato pang gitabangan, ni saad nato niya, ni wagtang. Nawa, anak po na dahang mga taon, anak maigsoon. Huwag ay siguro apilta ni anak. No? Dagan tas mga birhen, tabangitan ko na ko'y problema. Saad ko, basta imo ko tabangan, alagad ko nimo, mualam na akong buhaton. Inikadawat nas grasya, uy hain naman. Nawagtang na. Nakalimtan na ang mga saad mo po na maigsoon, pero kining mga tawhan na who are generously giving themselves, no? Bisan pag ang ilang itabangan wa mo bot silang saad, di sila magdumot, di sila masuko, no? Kay usay kung kita mo tabang niya wa na bubuhat sa ilang saad, minta nga may lagkuan ay kitabangan, may lagkuan kusog kitang mamuyboy. No? Kaya atong gitabangan niya wa mo baus nato kusog ta mamuhiboy ato pangdauton na igsuon. But these people who are heroes, despite the non-compliance of promises, di sila masuko. No? Nga naman, because they live their lives as Christians do, as Christ did. No? Asa man ka sagad makita ning mga tawhan na maigsuon, sagad makita ninyo sa mga inahan. No? Mga inahan maigsuon. Nainomdom ko na assign po ko sa Minglanilla. Bago ba kong pari adto, nag-mission may niya. Pag human ako bisag alas 6 buntag, gidul ko usa ka inahan nga upat kabuk anak. Isa padre na ako ituyo niyo padre. Unsa man siya? Na late miss yung misa pa di pasaylo ami, pero gikan magumista bunok padre pados Minglanilla kay sa una diri mi nagpuyo ari bitig simbahan niya mo nang nabot big tabunok kay ni bahin mi dito ari gyapon mi simbahan ug sa among pagpadong diri padre gi-hold up mis jeep umo ba niya ter unsa man ka makamasabad siya wa manon padre niya unsa ba ako tabang nimo ako unsa ba ako tabang nimo napaki kwarta para pa pliti pa uli. Huwag na siya, nakatago manon ko kwarta padre ilam sa kong bra. Uy, anak din ng mga babae? Anak taguan silam sa bra ilang mga kwarta? Kibaw na ko asa tulisod ang babae para makakuha ang kwarta. No? Sumauto maigsoon ko nga, nasi kwarta ko nga, usabay akong katabang nimo. Isa, padre, kung gusto ka mo tabang na ko, padre, palihog kong ampo nga katong mga tulisan mag-usab na sa ilang binuhatan. Na siya ko maigsuon, tungod kay sukad, masukad, nagkaampo ko para sa kalags purgatorio, para sa mga birthday, para sa mga lalayang tensyon, pero sukad, masukad, wa pa yun ko makaampo og para sa tulisan. Kamu nakaampo na mo para sa tulisan? O nakaampo mo, may tag, makilatan to, matag baligsan to. O may atong iampo nila, kay nasuko man ta nila, naglagot man ta nila. No? Bati atong yampo atutang San Antonio dili di Padua kanang San Antonio kanang usa no kanang way kaluoy atong dagutan dito para maunsa sila. Pero here was somebody who asked na bisan pag sila may biktima, padre iampo mo unta mag-usap sila. I thought ngano ka no? And I realized because she was a mother. Usa sa kainahan may igsuon. No? Ang usa ka inahan, panig-ingnan dili sa kagubanan. Panig-ingnan sa pagpangalagat. No? Isa. Mao po ni may igsuon ang tabo ni Saint Elizabeth of Hungary. No? She was a queen. Raina siya may igsuon. Ayang bana kuntas ang nga mutabang siya. Magabi, tago-tago siya dag pagkaon sa mga kabus. Why? Because she adopted the poor as her children. Nga naman, usa siya kainahan. Ug ang usa sa mga timaan sa usa kainahan mo ang pagpangalagad. No? They are sumagod ang atong mga inahan. No? Samtang nagtubo ta, kisa may nag-alagad nato, ang atong mga ginikanan, hilabi na ang atong inahan. Ang mga amahan,
dako ila tabang maigsuon, pero the role of kining pagpangalagad grabe kaayo makita sa mga inahan, no? Sumuna maigsuon ang ato pong nakita ni Maria, no? Si Maria maigsuon di lang kay unsa, kundi she really showed the example of how to be a mother ug diha sa pagpangalagad panalitan sa dihang siya giduol sa anghel aron sugot pa siya nga may mong inahan sa Dios, kay wa mo gilaing takos nga may inahan sa Dios. Apan usay sud ni kibaw siya sa risgo nga kun ang babay sa unang panahon magmabdos apan wa pa maminyo, dados plaza batuon hangtod mamatay. May gani wa na nang balaura ron, no? Daghan na kang mabato, no? Pero si Maria, she took the risk, no? Just like many other single mothers, they took the risk, my dear friends, despite the shame, despite the the life that they save is the most important for them, ang kinabuhi, no? Si Maria, may igsunin siya, matuman din ni kanako sumala siyang pulong, no? That was iyang pagpangalagad sa Dios. Sa dihang si Kristo na tao na, patyo ni Holis ang mga bata, no? Kay kuan kadang na insecure siya kay doon na natao nga bata nga mupuli niya sa iyang una-una. Nisibat in taon si Maria ug si Jose ngadto sa Ehipto. And it was a long journey. Ang sa Israel maigsuon ang bukid way kahoy, init kay adlawan, bugnaw kay gabi. Mabata to si Kristo natawo ngadto sa pasungan sa kuweba. Kay nitago sila, kay dito ang pasungan sa mamanap, nitago sila sa katugnaw. They had to walk, way habal-habal, way sa diyang sakyanan sa unang maigsuon. They had to walk, no? Risk. But that was their way of serving God. Dayang si Kristo nawag tang templo, no? They have to walk, nakalakaw for how many days? Niibalik sila kay nawag tang ang bata. Nuwag ta ang bata, wa na nagituyog biya bilin ang bata sa simbahan, ha? Di sama na itong uban nga gibili lang simbahan, inig panganak, ilabay lang dahil dito ang bata. Wa si Maria gibalikan gyud, gipangita gyud, no? Tungod kay siya usa kinahan nga ehemplo sa pagpangalagan, no? O sa dito na si Kristo padong sa Kalbaryo nagdas ang cross. That was the greatest pain that Mary ever experienced. Siya nagtan-aw siyang anak, nagisakit, gilansang sa krus, maigsuon. Kung si Kristo gisakitan, doble kuno ang sakit nga bation sa usa ka inahan nga nagtan-aw siyang anak nga nagsakit. Di ba tinuod mga mama? Mga mama oy tinuod? Tinuod nga tugla siguro mo ay kay mo tubag. Bitaw. Doble ang bation sa usa ka inahan nga nagtan-aw siyang anak nga nagsakit, no? Pero si Maria ni uban ni Kristo, ni dawat sa kasakit kay kibaw siya nga maotoy plano sa Dios aron maluwas ang katawhan. No? Wala dito maigsoon, wala siya magpa center stage. She silently accompanied her son to Calvary. Nga naman, tungod kay ang iyang pag-uban ni Kristo, pagtugot nga si Kristo mamatay tungod kay plano sa Dios, mo'y ang pagpangalagad sa tibuok katawhan. Why? Because she is a mother. No? Ug mo ni may sunang gihimo ni Maria. Si Maria gitawag og birhen sa regla because her only rule, reglamento, her rule was to sacrifice herself to serve her son, to serve all of us. Mo ni ang balaod ang pagpangalagan without counting the cost, without even kanang nagunaw na sa iyang makuha, tungod kay usa siya kaidahan. Muna siya maigsuon atong sumbanan sa tinuod nga pagpangalagan. Di usa ka inahan maigsuon nga single mom, ay ang trabaho tiglimpyos dan na siya anak maigsuon mabay, pero ang babae nga natawo tungod siguro to sa kay hadlok maguto mga anak kay wa siya ikagasto, pero natawag yung bata, no? Gamit og mga kanang artificial birth control na pills. Pag resulta ang bata deformed, way dunggan, way usa ka dunggan, no?
So, ang bata may igsuon, luoy kayo, kay nag-antos, kay sugsugod sa mga bata, oy, usay dugan, half chick, bang, piso bang usa, katungara, no? Half chick, usay dugan, muli di ko ng bata, maghilak, mama, susug ko, kay wako na ko usa ka dugan, katunga ko na ko nga piso. Ang bata taon. Moto ang mama yung taon may igsuon, naluoy, na ninguha siya kitag kwarta, yang gida sa ospital ang anak, o yang gipa-operahan, no? Pag guwa na sa operasyon, duha na kabuktunggan ang bata, no? Kay dalaga na ba? O malipay na siya, dahil siya sugon, kompleto na siya. Playstorya, nadako ang bata, nakauyab, o nagminyo, no? The night after the wedding, ang babae, ang bata, nga nahimo na naminyo na, niyatos kwarto siyang mama, o yung gigakrus siyang mama isa mas, thank you for everything. No, yang giya ko si mama. Og sa pagkakus si mama, nahibong siya nga sa ilang nga taas, sa taas nga buhok siyang mama, dunay kuwang. Sus pagtanaw niya, wa na naidunggan yang mama. Ang niya ding mama mo inihatag siyang dunggan para siya makumpleto. Siya ano ako na musulti nga ikaw din ihatag sa imong dunggan aron ko makumpleto. Why did you do this for me? No. Og ang tubag siya mama insya, ay kabala ka anak. No. Insya nga, I didn't tell you because I don't want you to be sad. But insya, I did this because you don't lose anything if you give it to somebody you love. No, insya, you don't lose anything if you give it to somebody you love. No? Nahimo na ito maigsuon sa usa ka inahan tungod kay siya inahan. Mapasalamaton kita na si Maria anak nato tungod kay she will do everything for us because she is our mother. Pagampo sa katilingban, masaligon kita sa kaayo sa Dios, ipadangat ta kaniya ang atong mga pagampo ug moingon kita, hingpita kami Ginoo, hingpita kami Ginoo. Nga isip usa ka simbahan, kanunay kitang maglantaw sa gingharian sa langit, nga mo'y hingpit nga katumanan sa tanan natong gilauman. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa panggamhanan, makaamgo unta sa pagkalumalabay sa ilang katungdanan, ug mohimog kaayuhan nga mulungtad sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita kami Ginoo. Nga sama kang Maria, mapuyan unta nato ang pulong sa Dios, ug mahimo kitang maalagaron, ilabi na sa mga kabus ug timawa. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita kami Ginoo. Nga madangat sa atong mga benefactors ang kadagaya sa grasya, ug sa tanang mga nagmahal ug nagdebosyon sa Berhen sa regla, ang mga kaayuhan nga ilang gipangayo, sulod ni ining nobina. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita kami Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, og Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita kami Ginoo. Nga ang mga matutuong nangamatay na, makaambit unta sa himaya sa Dios, uban ni Maria ug sa tanang mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita kami Ginoo. Itugot amahan nga ang mga pangaliya sa mahal nga Birhen Maria magkuha alang kanamo sa mga grasya nga among ipangayo karon nining nobina. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.